Kaya ito yung video mi. Wala na pindot. Uy. Nga maulo. Magsa nga. Aninikad. Aninikad nga na. Nantag aninikad. Nantag aninikad dito. Masarap to. Oh. Saan ni aninikad? Keyboard no? Yan, ano yan yan? Ay, naging kulo ang kilo. Keyboard di ba? Hindi ko wag na ako. Uy! Patay sa ninikan. Ayaw pinduta! Ay banggay! Sir! Ah, sedana lang sa ato. Kuan mi ni gamot mi. Sirok yang ring namin. Yung paon ko. Diyan. Riyan, hungit mo luto mo. No? Aninikad. Magsikad-sikad. Wah, malandong li siya ng malandungan pod. Kaya kung wala ko sa busang ko ron. Saan meng? Wala awak ko bisa meng. Awak. Pakapin ang tipaka. Kan mo? Dako kayo. Lah, grabe ka dako ba? Lah. Dako ay. Ani ni Lodge, dako kayo, kapakapa. Oh, dako kayo. Ako to ba nag-YouTube ka? Saan meng? Dako ay. Kaya sa harban dito kumaya. Nabidyohan na i-ring oh. Okay, nagkaw na sa plato. Ba't na? Manggunit naman yun. Ano? Oh? Dako kayo. Lodge, dako kayo Lodge oh. Kanta. Oh, aninikan. Mungkot ito gaya, mungkot yung ngit-ngit. Bakit ba ito tricks ba? Kaninitan ito ito. Ha? Wala na eh. Ay, dili madagang kayong suka. Wah, ito ito. Di mo ni siya minaw. Patulong ako kay istorya. Unsa kaning kamot sa mong anak yan oh? Sabi na ko, kapatuan. Pabanggalo sa ligi. Pangos. Lodge, nga tag nikad-nikad doon so, nagpanikad oh. Oh, dako kayo no. Lechon Lodge. Ini nga mong kota plato. Ay, plato si In lang ah. Plato, wala na suka. Padahal na siyang bang, susok na, wala man siya kawan, wala man yung daraling. Ah, hindi eh. Lahat. Ajo, sarap kayo Lodge. Ay, lang pagkaon oh. Magsagot mo kayo kasi ang gamit paninot ka oh. Lilista pa lang ako ng kanya. Anong talan daw? Oh my God, my place is over there. 1,650. 1,150. Plus sa tindahan, 500 ito ka pinit. Mga tuto, anak. Pagtahan, yung isa dayo. Sana, anak. Ibuk 500, tayo 5,000, imo kuan ron? Aron? Hayo eh. Ikaw ba ni mo? Ikaw ra? Gusto na bulong sa ten? Akan ka kwenta. Saan sa siyang liyap? Kajot na kayong rin niya. Nibaran mo ba ng upang? Kahayang.
Sana all. Ma'am, tao. Akong wallet, nakita niya gabi. Yan, Tagak. nakakita? Oh. O, di nga ba, Jukog? Dili mo na ako ah. Naglibo na hapla. Kaya wala mo klar sa wallet. Ano ba, Jug? Dili mo na ako ah. Ako ay itong kwarta. Tagak. Mawala to, wala. Wala. Kita Ano man sa lang. tindahan, o katong 650 katong sa, kuan ba, ni Bislo? Towel, katong. Bawa dia. Ala, ayaw pa ninyo nalabi. Charger. Iti. Awak. Ako, biyak kayo ay. May kayo, Lodjo? Kami, kayo? Kanta mga kalods. Balag busog, basta gutom. Balag busog. Dili, dapat anak, bahalag pildi, basta busog. Dili, bahalag busog, basta gutom. Kami pa lang, sugarog ta, di ba? Oh, Lodj, ako kayo? Hmm? Ayaw, ka, biasa, biasa, oh. Wala ko na mawala. Wala, okay na na, 2,100 peso, napakay puhunan, 2,000 pud kapil. Hindi ka kanina, sir. Oh, Lodj. Oh, dato terus pa. Yan, namutana yaman din naman yan. Se? Ini tag 250 rame. 500 raman. Wala, nakaili naman ko. Sa pa kami naghira. Angel, te. Plato na. Tagiya sa iro. No, iro na yung lawag. Pahikta ni Brian Gapon. Pahikot din na para maobserbahan. Bantayan na ba daw kung iro yan? Ha? Bantayan. Mamatay daw kay kaupat daw yung chicken si Kia. O dili. Dili, katunuran. Sugas bata ay man nilak eh. Kung mamatay ang iro, kaupat. Ako sakitan, gani ko. Kulis maot, gani ko. Ano man te? Ang Kuan. nga nyo. Kairo kana mo ni. Ah, tumbag, na siya. Kasabaan ako. Wala, nihilak. Mayan ako dito ganina. Mayan ako dito ganina. Ah, sige, nagkahaplan. Sakitan. Wala ko. Nihilak na siya katong Pero kasabaan na. namin, mahilak siya, late reaction. Ako lagi na nga. Isog ang papa ani. Liwat sa papa. Aron-taron talo. Ano ba Aron yan dito ang ganina. pagkaon? Ano maluya? Ano nakaon, guguro kanila ito. Ay, Ah, pagkaon niya eh. Sa bawal ko. Wala pagkaon niya. Dali na ko. Pakyat na. Dali pakyat. Tara, pakyat. smell Jake. Pakyat, Jake. Tara, Jake. Oh. Smell Jake. Pakyat, pakyat. Ah, ba't mo daw? Tara, Kahilakon mo na. Uy, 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 uy. Tara, oy. Mata ulit daw man. Saka. Kanta daw, kanta. Kaya, Kanta daw, kanta. Bibi ko yan. kulot. Bibi ko yan. Sige. Kanta. Baby, pusik ulat. Jik. Nga, jik. Nakaka. Ha? Cellphone. Ano ba ni ikot ba? Ikot ba? Jik. Yan. Ano yung banan na yan? Itong bakit ko na ko sa dapit na puntahan. Ako itong gipadaplin para matago. Sino pong gita? Pantang kaya ako dragan ako sa gibutang oh, lalo sa bangko. Balit na burot to. Ako na pong gibalit kira oh. Pasok na kawapan niyang box. Oh, bayad sa kwarta dito. Sabi to, dul kayo, maana, biya oh. Uy, dali na ba kayo na? Malipat na ka diot. Maana siya, at tulog sa pa, wa na. Yung putog kanina. Kita busy kita dali, at sa pa ang box. Dili, malipat niyo. Dali na kayo. May sudyan sa kawatan. Dali kayo. Pintalan, may apel ang sulod no, para dili mga bukbok no. Wala man na pintali guro. Ipintalan ang sulod. Ang amo gani ning. Nana, pero wala ako sudli kay. Ning. Among kaser. Bukbukon. Nakatulog, nag-anaw, ambo. Nakita sa kamera pero wa man nila gising kala na tong kat. Nagambo. Ang guy po dito sa gawas, naghigda, tulog. Anana kawatan, lingi-lingi. Wala man. May tao. Kuha ba si bangko, ni patong. Kikabot niyang cellphone niya sa nagulog. Dagan naman natulog ang katong kaser. Wa jud kabantay. Wala sa amin. Kuha yung cellphone. Ibalik pa sa kawatan ng bangko. Butang. Kat. Ang tama kasi ang cellphone lagi.
cellphone sa cashier. Oh, katong isa na akong kauban ba? Itong wala na ka dito. So, ano ko? Kita ko, anala bang kawatan, no? Lantaw niya hindi palibot, wetaw. Lantaw niya, wetaw. Ano, tulog ang guard, tulog ka siya, relin niya. Kuha siya bangko. Ano siya? Kabuot niya cellphone. Naman. Tuha, balik pa niya bangko, butanganan, lakaw siya. Ang Wala katong... nakitang nawon. Nakita gani. Pero di man may dili kay la sangalan gay. Dako bin sa buwangga. Kinsa tong tawhana to. Dili permihan dia ba? Dili kay sigan na dia. Katong sigan na dia nakuha na dakpan ning oy. Oh. Balik pa. Nari kuwatan ng balik pa no. Aluya, kura tahon ta. Anong kuwatan ba? Ang kwatro ko nga mo wala gisira. Insulod siya dito. Pag namay nakita driver nga sa insulod sa kwarto ni Joshua. Nawala ang cellphone Joshua. Pastilan pag balik man. Nailan man yung tato dire. Paghapon pag-ugmaban balik. Sakpan siya, gunitan, sakpan tugan balik. Pakuha ang cellphone. Say gani wala gisugdan to klara sa driver, punog ito. Kaya mo ala si Gia, di ay di ay. Oh. Wala. Yan ada Gia. Dari naman to ginadya. Ako ano lang kay ganan be kung kaon nani. Ya. Dakwa. Eternitan. Ya. Ilabay ng riyan mao, dagan kay mao. Panglabay ng riyan. Tutlo kong bal. Hello, babay na mga lunch. Dito na ang riyan. Mana busog na ko. High blood ako. Ay, sa pinangga na akong uyab. Aha naman karon. Pinangga di kasawa di na uyab. I miss you. Bye-bye.